The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino Newsfm Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema. Hindi totoo yan. Sa mga gihula, na sa Marino Newsfm 106.7, sisid na. Boom! Panis! Wala yung signal. Oh my God. Oh, Kuya Juan. Akong cellphone, wala yung kuan. Go live. Nasa kinabuhi. Di ko live, Debbie. Nasa kinabuhi. Regine, awo. Di mo, oh. Hello! Pero happy morning lang yapon! Happy morning! Mayong buntag! Medyo delikay mayong panahon, pero lami kay parang init-init nga medyo bunabugnaw. Siyempre, good morning, buenos dias, assalamualaikum, kanyo katan, maupay na aga. Oh, maupay late, maupay mag-Facebook ba? Siyempre, God bless and happy Wednesday, Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Oh, ala, siyempre, good morning, may buntag, siyempre, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Wow, pag ganito kayo, pak, wow. Oh, siyempre, good morning, may buntag itong mga soking karinderya. Oh, happy morning ka na itong tanan. Oh, siyempre, good morning, may buntag, sa atong mga taxi drivers, kulilig kabal-habal, sa all the teaching and non-teaching personnel of GSMST, o labi na sa mga pinalanggang estudyante. Happy morning! O grabe dyan kayo. Siyempre, good morning sa among college president. Wow. O, diba? Sa among college president, Dr. Roy Valesco. Good morning, sir, and your family. Happy morning. Yes, sir. Og siyempre, good morning, Dr. Van Reyes. Good morning, atong Vice President for Admission and Finance. Good morning. Good morning, Dr. Rachel Aryaga, ang atong Vice President for Academic Affairs. Wow. Sir George Aryaga, good morning. Og siyempre, Mr. Roderick De Trejo, good morning, atong Vice President for Student Affairs and Services. Og siyempre, kinsa, og siyempre, replay ni sa among page ang akong gitik-gitik pasiaw, karong adlaw sa among page ang 106.7 Marino Newsfm. Kami na good news. Check connected by, di ba? Og siyempre sa among YouTube channel, i-type lang ang Marino Newsfm og makita ninyo dito among mga programa. Oh, di ba? Og sa PBS. Wow. Og siyempre, good morning. May butag among text line. Ang 0975-073036. Og siyempre, ang among Zeno apps, Zeno Radio. O i-like lang, i-kuhan lang. Panadjod ang Marino FM dito. Oh. Wala na yung earphone. Wala na yung headphone. Wow, madungog na ninyo ang Marino News FM. Oh. Siyempre, good morning, Maing Buntag, Mr. Regan Sitoy. Good morning, atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Wow. Og siyempre, good morning, si Robani Cago, si Absatul, good morning. Og siyempre, atong mga estudyante, mga incoming first year, ha? So, dapat photocopy mo sa inyong application, application form. O, dito to siya, tapos ang mga photocopy lang sa PSA. O, siyempre, sa inyong birth certificate, pamalagi PSA, no? Sa good moral, o, sa inyong school ID, o, diba? O, siyempre, sa inyong form 138. Wow, happy morning, Ladyo Corrico. Siyempre, good morning, Miss Mari Pibler Frank. Good morning. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Wow, good morning. Yang assistant si Mr. What's up? Jod Choir, si Kamlasag, happy morning ka natong tanan. Wow! O, kinsa. O, live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. O, diba?
Ingon si Vince Anthony Tumbas. Morning, coach. Good morning din. Diba? Good morning, ga. Oy, kinsa, dala, kinsa. Oy, kinsay mo. Ang tanong ko ng adlaw, kinsay mo sabay nako. What? Kinsay mo dongan nako. No, mangita ko kuyog. Kinsay mo sabay nako sa langit. Balik na taog mapahapon. Ako ba yun tanasa Hello, good morning, Ma'am Phyllis. Ako sa Antong Caritas. Good morning, Ma'am Manit Apit. Happy morning, ang dito ka sa Maritime Education. Dr. Kasinan Chong. Siyempre, Dr. Captain Edmond Lorente. Good morning, Sir Salon. Happy morning. Ibdod Martinez, si Cabel. Happy morning, happy morning. Wow. Hello, good morning, may buntag. Di ba, may buntag. Mamitel si Toy, Andoy Ashin. Mga situs family Arnel. Diya sa balay kawit o mga silingan nyo. Happy morning. Atibit Pairan family sa Ayala. May mga silingan diya. Happy morning. O siyempre, Best Flores si Albion. Diya sa dakon ni Sabi Kodo. Happy morning. Matulog Ilombaring family. Happy morning. Diya sa Mampang. Anti-Mercy Ilombaring. Wow. Ma'am Julian Gonzalez. Terkalima. Happy morning. Anil Gakang, Ryan Gakang, Diyos Gakang. Sa Gusto yung mga silingan. Mabisaya. Happy morning. Kanatong tanan. Magpakuan ko Palihog ko ba? Kato na minaw dato diri ron. Palihog ko, ayaw ninyo panganli yung anak o kanang nasa Biblia, ha? Ayaw dun Biblia kayo. Kay ang anak ba? Ang anak sa mong silingan ba? Sir Lando, ayaw daw kinganli daw yung mga anak o kanang ngalan sa Biblia. Kay gibad finger daw siya. Diba? Gibad finger daw siya sa anak. Gibad finger sa ni Moses. Anak ni Auntie Bibing. Maaptin na kuyaw na, no? Imong ngalan ba? Imong ngalan Jesus ba? Ginoo ko pagka demonyo ni mo. Demonyo kagagbatasan. Ginoo ko ilisin na, ha? Bantay lang joke ka. Sa imong kagalingon, Espiritu sa imong girikanan. Correct ka na sa Jesus kay ngalan, Moses, Maria. Sa tibatasan, ha? Correct ka na sa ayaw mo ka na ngalan lang mga alas Biblia, ha? Kay Ginoo ko. Ngalan-ngalan o kwan, tapos ay mabuang ko ba yun? Yawan ta. Ay, Hoy, aroy. Nga naman na, Nga nung nagluya na po ng kuanda, hardworking. Ginoo ko, Kulang lang bakasyon. Hello, Kone Dublado. Diya sa Sugod Southern Light. Happy morning. Idol, si Idol, Makoy. Good morning, Res. Good morning, everyone. Keep safe always. Hello, good morning, may buntag sa GNG. Tuloy may kaso, happy morning. Happy morning, Sir Paul and ma'am, Mr. Cancer, good morning. Kami si Bondugo, John Malin, happy morning. Michelle Pepacino. At Lorpa, Kuya Longa, sa GNG. Tuloy may kaso, happy morning ka na ito. Check corrected by, di ba? Sabi, good morning, ma'am. Pantay lang mo gabi, labay-labay na muna ako sa barcode, ningara mo. Di ba? Ningara mo, ha? Pantay ka, tol. Correct. Ano sa, Hello, happy morning, Mami Argent Panghardo, that's sa Skybox Coffee, good morning. Auntie Chanable Panghardo, happy morning sa Sir Bachoy. BJ, si MP, happy morning. Labay-labay doon sila, labay-labay doon sila. Huwag mo ibatasan, ha? Labas Marco, katakanta o gapon, garapod mo, bantay lang jud mo, di ba? Ito sa Upper Dulian, ha? Dahil Skybox Coffee, Oxers Bachoy. Wow, Mami Arjen, good morning. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Di dyan magpadalag matcha, diya. It makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning. Siyempre, good morning dahil sa XYG Food Hub. Sa po, happy morning, Auntie Annabelle Pipanco and Uncle Edwin Pipanco. Happy morning ka na itong tanano, diba? Melissa Pinyag, Sir Mario, JM, and Jen Andaracan sa La Milagrosa, diba? Si Captain Parito, happy morning.
Mother Gloria, good morning ko sila. Good morning si Ate Linlin Rosales, Lisel, sa Gloria's Canteen. Ma'am Lemasinsen, sa student canteen. Happy morning ka natong tanan. Pagkanindot kayo. O, siyempre, o, diba? Oh, correct. Happy morning. Happy morning. Oh, Prince Lechon Fast Food. Happy morning ka natong tanan. Oh, the Ma'am Dines. Good morning ko na Ma'am Dines White. Sir Del Cosalem. Si Precious, si Friends. Si Ken, happy morning. Wow. At Faith. Si Eileen. Wow. Si Marvin. Si Henry. Wow. O si Master Chopper. Si Chendia. Wow. Ginoo ko. Sir Lando. Dili na oso na ko, Sir Lando. Dili na oso sa ako, Sir Lando, ang learn to forgive. Oh. Oh, kay gusto yun na ako makita nga gigabaan siya. Oh. So, sa manay ka nang appeal pa niya sa April Fool's Day. O, hapon naman to, di ba? Di naman doon kay Dos naman, o, di ba? Hello, good morning! Good morning si Eileen Aninyon. Good morning sa Prince Lechon Fast Food. Tilawi lang. Unay taste na malas spicy og seafood. Sudaw, di ba, o? Naman, mga dyan o. Naman, malagi ninyo, no? Bisan og dili ka gwapa, basta ka maulan dyan ka mo respeto, mao dyan ay pinakanindot yung kayo, di ba, o? Mao dyan ay pinakanindot kayo. O, ay, ginukuwabuan ko bayot, di ba, o? O. Bisag dili ka gwapa, dili ka gwapo. Basta makabalo lang ka mo respeto. O timan inyo ha? O timan ina ha? Di ba? O si Dagali, timan inyo ha? Basta dili mo gwapo, dili mo gwapa. Basta kabalo lang mo respeto. Mao dyan na o. Bati lang dyan gihapon mong naong. Very much! Oy, mas lami, Jod. Mas lami ang kaminyoon kung puro mo bati og naong. Oo. Sigurado ba kayo? Kay layo kayo mo sa tentasyon. Feeling good. Oy, bitaw, di ba? Kala mga pangit mo magminyo, no? Nana, din na kinabuhi, oy. Correct, layo dyan mo sa tentasyon kung mga pangit mong duga nagtiayon na nasa, kini, marespeto, di ba? Tawa, pati ka pong nao. Roxy, sa tanang OJT ni Juan ba ni Sir Dahay ba? Si Edmar na silang gwapo. Iampak mo sa ulo mo to! Hello, good morning, Jenny Garcia, President Mingo Awawo. Hello, good morning, Mother Zajo Aday. Good morning, Jerry Balibalik, Sebastian. Ato mga driver, no, si Jula, si Dondo, happy morning, kanatong tanan. Siri Albion, happy morning. Mami, dala po, dalbin apa, wait po mo na. Kanta. O, di ba, kanta to, hingga na po. Okay. Ang isip perting dako kay doon ang eleksyon sa kamot magwara-wara. Why pili bisan dili kaila, nindot kaayo plataporma. Ang mga saad pertig yung daghana, basta siya'y pilion og ato yung padagon. Tanang problema iyang sulbaron. Nahon sa eleksyon, ang kalsada nga tarong ilahang buldoson, aron kono sementohon. Paghiman-himan dili tiwason. Paghuman sa eleksyon, ang iyang saad ato ang paninglon. Kay kung siya mo daog, sayon ra nga duulon, apan lisod siya nga pangitaon. Ambot nga no, sa listahan atong ngalan kompleto,
Tanang butante sila nakabalo, mga maro kaayo. Basta eleksyon, ang musikat si Manuel L. Quezon. Tanang tag-20 ilahang hipuson, kay ang boto paliton. Sa panahon sa ayuda, atong ngalan wala na, kay nawala ang lista. Kada balay na lang ang kwenta. Kung magkalisod makalimtan pa, maong ato ang pilion. Ang kandidato nga matinod anon, andam nga mo serbisyo, bisag walay kagasto. Sa eleksyon di mamalit og boto. Hey! Kung ako ang magpolitiko, nakaplano na tanan ang ako ang proyekto. Ang una na kong tukoron, akong balay, ako ang padakon. Ako asang bawion, ang ako ang gasobraw sa eleksyon. Apan kining kanta ayaw lang og dibdiba, kumidyara aron ka mo katawa. Oh, di ba? Oh! Hello, yun si John Gilliard, Piolo, happy morning, Eugene Manangkel, Riponte, happy morning sa DPWH, Tennis Club. Hello, good morning, John Gilliard, Piolo, good morning, sir. Hi, si Wismon, Startum, good morning, good morning ka, Sisi, pa-shout out. Pa-shout out din mga drivers sa Kawit, San Roque, San Jose Goso, og sa Malagotay. Salamat. Salamat kayo. Punitin ang driver! Bukan ko ba huli ba? Ang saad, but ang saad, but mga katal magsige na og paabot. Ang saad, but ang saad, but mga katawan taon nagkagubot. Ang ilang saad, dili natin ay yabag ang dramo, yabag ang Hello, good morning si Brian Malinaw, good morning si Lando. Pa-shoutout now sa pamangkin na sa Manila, si John Patrick Gonzalez. Wow! Happy morning! Si Jerome Baguio, shoutout si Lando. Si Sid Lincoln, hello. Hello lan, idol, mayong buntag. O, diba, mas may pag ko sa buntag. Siyempre, good morning to Masoke sa Isabela City, sa Aguada. So, hello, Ma'am Teresa. Happy morning. O, si sa Mercedes. O, si Ma'am Bueno. Hello, Ma'am. O, siyempre, sa Baribalo. Happy morning. Sa Espigulayan. Happy morning. Happy morning. Dr. Remolion, Ron Cross, and Boy, at ating Faisal. Dominic Tarosa, mga Tarosa family. O, JD Bacon, happy morning. Si Jovel Bacania, happy morning. O, siyempre, good morning, may buntag. Daddy's Menyosa sa Ilong Sapatos, happy morning ka to. Siyempre, tanawa, kaya naka-Power Max. Wow! O, diba, love ito kayo, Power Max. O, Power Herbal Blend Coffee Mix. Kaya to, siyempre, ang Kotis na lang Bisaya, Kotis. Wow, kasi naka-skin white. Wow, diba na? Skin white, Kojic soap. Wow, diba? Kojic soap lang. Ayaw idoble ang soap kay pangit. Correct. Diba? So, napoy, Power Max Capsule. Wow, kami pa na siya. Hello, good morning, Sir Lando. Sa buwagan ng takag mga grasya, sir. O ginawat pa ang ikaw, Jopel Pacanya nga, makilata ng taka sa mga blessings sa Ginoo. Inatag kamang-kamang daw.
Hello, good morning. Diasa, di ba? Wow, Infinity Salon and Barber Shop. Happy morning, Angel Milano. Happy morning. Wow, si John, si Teddy, si Jay, Steady, Jimar. Happy morning, Uncle Modi, Uncle Richie. O, siyempre, di ba? Oh. O, siyempre, si Dream Boy. Happy morning to kanatong tanan. Oh, wow. Siyempre, good morning to Masoy sa Lamitan City. Happy morning. That's the Clara. Happy morning lang. Sir Richard, sa Ronda di Basilan. Happy morning. O, barangay Kalugusan. Happy morning kanatong tanan. Pagkanito kayo. Hello, good morning. Mami Umarjal of our family, happy morning. Og siyempre, good morning, Ma'am Danalian, happy morning ka na to. Sir Rick Villanueva, Ma'am Norma Villanueva, Kuya Darwin, Ati Banban, Tumanda, happy morning. Bisang Presday, Ati Mitmarilla. Shyber ko Diyos, Asyang Tantan, happy morning. Cedric Malflor, Kyler Kiki, happy morning. Si Cristel, si Clyde, and your family. Wow. Ato nang ko kayo ginuong ko. Ato ipangyaw-yaw, marapan ay mutabang na to. Siyempre, mga Ruedas family sa Dipolog City. Happy morning. Dr. Itagapasyo, good morning. Good morning, Ma'am Ellen. Nasa na ka? Ma'am Pialuna, good luck sa inyong travel. Diba? Happy morning. Hello, good morning punta. Basta ingat lang, John. Ay, di ko, Dr. Robertito, ang atong din sa College of Official Marine Sciences, yung asawa sa ay, ma'am. O, ginagawa po na. Siyempre, Dr. Alma Frida Labos, good morning. Ang atong din sa College of Management Technology, ang akong din sa College of Education and Liberal Arts, Dr. Arman Lee, and the Department of Staff. Happy Noel Gula, Anton Gregorio, happy morning. Ingat-ingat lang, di ba? Siyempre, good morning. Benji Mahason, kanatong tanan, ingat-ingat lang, Oy. Ang saad, but, ang saad, but. Yung drama, kadi ko nga di makuha, di ba? Rapapam, tan, anak, ano siya, kuha mo na, alik na diri, sabak na diri, anak man na di manarapapam, mong kuhan, di ba, patuong ka ni Mama Sinsid kay kung ano ka sa sorry nga, ulit yun naman Ay, kiling. Ay, hello, good morning. Si Judy Ann daw po, wow. Hello, Judy Ann, di ba, Wow, Judy Ann nasa Press Resort Fast Food, di ba, Wow, Judy Ann, So, kung Judy Ann siya, so, ayang na, mo nagsiupaw. Joke lang yun. Ang tawag ng damdamin, diba? Hello, si Arthur Arcilia. Akong igagawa. Happy morning. Si Ralph John Lacunya diya sa Western Mindanao State University. Happy Kuya Ralph. Wow, happy morning lang, joke ko, diba? Hello, good morning. Ang buutan, kukingan, akong amigo. Kauban ako sa Best TV, matinabangon, wala in... Councilor Jerky Valesco. Hello, Councilor. Happy morning. Diba? Hello, good morning. Buutan, kukingan, matinabangon dyan na, Kauban na ako dyan sa Best TV. Vale sa Buanga Tele Magazine before. Diba? So makapalo juga. Mana sa... Nindot juga ayo. Hello, Sir Bong at Lando. Diba? Nasa kanapya. Happy Jod o kulik. Kaya ka na daw si Juan po do. Dili po na sa kuripot. Matinabango po na siya. Nakalimot ko bin. Uy, hindi ko na. Tinood dyan akong istorya, ha? Magyatago dyan, Si, kano? Shason ba? Si James, no? Kana siya, Maayo po na nga tao, di ba na siya? Tuloy ko. Maayo po na nga tao. Okay, si Councilor James Shason, maayo na nga tao, na siya, Bong Atilano, Councilor Jerky Valesco, na siya, Hello, sir. Open po akong GCash. 0935 71856. Hoy, joke lang! Joke lang! Ay, kiling. Antay ka, tol. Gala, joke lang. Ako na mga amigo.
Oh, kaya mo to nag-barcode, tagaan kong tip na 1,000, 1,500. Meron na ba? Okay, siyempre, ginawa ko, dako kay ko gasto. Salamat kayo, sir, sa paghatag niyong tip, sir, ha? Oh, at least, makadungag-dungag ni Kwan, sir, down payment sa Inmax sa kong boyfriend. Hello, good morning. Si Paring Nels. Wow, ingat-ingat. Opa, ganito. Katawa si Aileen Aninyo, no? Judian, sumurag syupaw na ni siya, oh. Hello ni Jerlen Velosa, ba? Dapi mong apel ng judo. Siyempre, good morning, may punta ka tumasya sa Tumaga, no? Hello, kuya. Vulcanizing shop diya sa Matun. Sa Tumaga, hello, mga Sister Rakas. O, diba? Pagka nito, mahilig sa Zumba sila, diba? Kato nagsumba sila, kami. Nakita kami dito ni Ma'am Beng, diba? Diba? Ma'am Beng, lima ko dito, sumasumba kato namidula sa Tumaga, diba? Correct, Hello, Ma'am Beng. I miss you, Ma'am Beng. That's correct, 0935-907. Hoy, joke lang! Diba na siya, Kisa pala ba ma-mention? Click ka na naman ko na ilan, God. Diba, na akong kuhan, diba, nas kinabuhi, pwede po mo text lang katong basahon lang, diba, pwede po mo mukha sa akong 0994-600-6401, diba, ilis tabi na. Ay na tong 0935, ano siya, ilis na siya. What? 0994-600-6401. Di ba na siya? Wala na akong bago nga Gcash. Ilit na lang ko, anda. Beyon sa akong bagong Gcash. Wala pa di ayan. Okay, yapang edit. Hoy, sila kay Wednesday karon. Siyempre, ganda man doon may Uncle Ruben, pagka nilutsog kaayo. It's a Wednesday. Happy lang, Jod. Always smile lang, Jod. Bawa na kasimangot. Di ba? Happy lang, Jod. Di ba? Di ba, Kuya Reagan? Di ba, Kuya Jojo Sanson? Di ba, siyempre, di ba? The beautiful po, kinuko nakabata mo nang, you have to keep on exercising. May exercise to kay, ang pag-exercise, nakabata, Jod, di ba, Nadyo may kailangan, na beautiful, Jod siya. At doon ninyo sa Friends Lechon Fast Food, nadyo na beautiful dito. Di ko mo ingon si Kinsa. What? Correct, Hello, si Alfie Bora. Happy morning. Sigurado ba kayo? Check corrected by, di ba? Hala, sige na to ng ilang may banay labyo ang giandam niyang koloben nga mga musika Bisayaw, maunsa pa ng mga musika na umjud ka na to sa atong panimpla kung asa ta maminaw sa atong left and right ear. Di ba? Wow. Hala, sige na tong isa ka na. Shy by ko Diyos ay si Antantan, si Bella, Shagit na, Regine. News, music, and entertainment. 106.7 Marino Newsfm. Marino Newsfm. Sisi na. Ayo pagkanindot jaga. Ayo enjoy lang. Muna ingon nga laag pod panagsa. Diba? Laag pintag panagsa kay tiguang narabaka. Laag pog panagsa kay tiguang narabaka. Basin og matigo ka. Ginawa ko mabuang ko bayot. Nasapi-happy lang jod. Tinuod no, di ba? Munang yung po nga, di sa takaingon no, di po takaingon sa tong galingon nga, wala talibaka kay, kay mahilo man og moabot ta. Mahilan jud no. Mailan dyan nato, kanang naigrupo-grupo, maabot ang mahilom. Kitay gilibak, anak. Diba? Anong kinabuhi. Mabuang ko bayot, diba? Nasa kinabuhi. Nanapo dire. Oy, maghikay daw.
maghikay. Naaday hikay ang mag-birthday karong April. Hello, happy birthday. O na, maghikay daw sila. Ang siyempre, invited daw ta. Invited ta sa iyang birthday. Kay online ang kaon. Online ang kaon. Online. Aray. Ay, mabuang tabayot. Ano sa ba? Online ang kaon. Hog, siyempre kayo, Merkulis na karon. Wow, April 2, 2025. Ano yan ang atong kapalaran karong adlaw? Ang atong kapalaran, ang inyo ilangaw, atuan na lang tanan, para swerte kita. Para wala tayo na siya, kanabuhi. Hog, siyempre, always. Ala, ay yung palabi ha. Let us pray po. Mag-ampo po ta. Mag-ampo po ta sa itong mga kaigsunan yung tao nga nabiktima sa earthquake, no? Sa itong nga, grabe, ganoon ko. Mag-iingat ito ta. Manang kita karon. Oh, dito ta palabig ko, ana. Dito palabi og. Alam na. Oh, dito palabi og. Magpahitason. Magpachismis. Sa atong batasan. O, di ba? O, ginoo ko. Kaya wata ka ba kunin ka ni Lord? Di ba? Nasa, daggan na kapahitabo, manabay mga, ginoo ko, mga prone sa earthquake, no? Isa na ba ang Pilipinas? Nga, Muna mag-ingat ito ta. And syempre, magtengyo na ito nga. Ato po, ang pupunta sa ubang na to. Para, daggan tag blessings. Di ba? Madam Landing. O, di ba? O, di ba, Aris? Wow, si Bustamante daw, pangit. Hoy, karang aliso. This is the time to pay your actions, ha? That took place in the past sa mga nangaging mo. So, there will be no other way except facing the consequences karong adlaw. Wow, bongga. Mga sequence man dyan mo, sanina ba na sequence? Para sa mo kumakaroon. Dapat you have to show your partner, nga ikaw that you think about your future together, ha? So tell your significant other about all your plans for the future. And syempre, ang imong partner mo feel po na og reassured, pati ng ka. O, diba? Para sa imong character na makaroon, dapat imong ibutang sa imong nauna, na mga warnings, na mga warnings sa imong workmates karong adlaw. So if me, if I, you, maminaw ka na, if you listen to them, you will prevent some bad situations. Wabungga. Para sa imo kayo ang karon, nato yung mga butang sa ito kinabuhi karon, Aris, no? Nga catch up with you. So no matter how much you try to keep them away, ginoo ko, dapat imo dyan ito bangon, you have to face your destiny and try to get over this. So make the most of it lang. Wabungga. Taurus. Karong talos no na kay daghang kag lots of energy karong adlaw for making those changes karon. Nga been putting up for so long. So make good use of it. Oh, wow. Make the most of it. Make the most of it lang. Make a good use of it. Pareho na sila, di ba? Para sa imong gugman mo karon, don't twist your mind. Ayog liko-liko di ha sa mga ka. So to find love words to conquer ka ng person nga imong ganahan. Wow, gusto. So let your feelings run free. O, di ba? Run free. Walay bayad. Dagan lang ko. Di ba? Buon. Para sa imong kaya di mo na magkaroon. Na yung mga problema nga, medyo imong gibiyaan nga wala dyan masulbad, ha? This week. So it will catch up with you at home. So unsa na mga problema ha? Ay may labot-labot Taurus. Imuhaning. May isa-isa na bang simod ni Taurus? Para sa imo kaya ko Taurus. No, don't let nga na mga sitwasyon mo na bagaron. Sitwasyon mo na bagaron. Change who you are. Ayaw ha. So be immutable to the passing of time. Immutable. So dili inyo ha. Dili imo na. Immutable. Imo dyan na. Wa may labot. Imo dyan na. Para sa imo. Para sa Gemini. Ay karon na mga nindot nga kausaban karon sa imong kinabuhi. So, imong makita karon nga you have to face them and siyempre, imong i-adapt the best possible way. Wala kong masabi, Gemini. Good for you. Para sa imong magkaroon, ang imong partner nag-gain, nag-family's love. Pero wala magka-gain na sa imong heart. Di ba? So, your partner needs to win your heart. Dili ang imong pamilya, ang imo dyan ang kasing-kasing. Wow, bungga, good luck. Di ba? Para sa imong kalagdaban mo karon, wag ganong a friend karon.
ang imong friend karon nagkinahanglan og financial help karon, hinaot pa nga imong matabangan ni siya. O syempre, i-show nimo ang mga clear terms. Para to get your money back, di ba? Para sa imong kayuhan karon, you are very sensitive karon og romantic person karon adlaw di Gemini. So ayaw don't reject any or don't reject your sensitivity. Kana Ginoo ko. Wow, bongga. Kung muhilak ka, hilak lang. Natural lang na siya para malimpyo imong mata po, di ba? Kay ang luha, Gemini, ang luha, madugay ni uga, mahimo na siyang muta. Oy, Cancer, imong makita karon nga impossible to find a reasonable solution karon to your problem. So, as you usually do, be careful lang. Be very careful lang dyan para wala problema. Para sa imong gumagaron, try to make the most of your free time, with your partner. Make the most of it and you out together. Go to lagalaka, holding hands. Fresh air will help na makatabang ninyo. Kunya, sisoroy mo dito sa paseyo. Naman ko dito kakanta. Para sa imong career ka mo na magkaroon, you will seem to be invaded karon sa mga distractions karon sa imong trabaho diha. So try lang na to feel frustrated, So be patient lang. Matay-matay lang dyan pala problema. Para sa imong kayuhan karon, Cancer, don't let tiredness o kanang imong kakapoy, kanang imong frustrations karon, manay makaapektar kanimo willing to face big issues. Ayaw jud. Manay yung salig sa imong skills, salig sa imong kaalam, salig sa imong pagkamaayo. Mo na pinakanindot yun. Sa naman ang atong first set sa kabarang adlaw, ang unang set nga mapas mo karon, si Aries, Taurus, Gemini, o si Cancer. Diba? Napo dire. Oy, si Lando. Bita, diba? Tinood yun na. Kitang tanan na tayo mga bad side. Diba? Kitang tanan na tayo mga bad side. Napayuban, ganahan po sila og bedside. Wala sa diba? Pero grabe naman po ng imo po. Grabe na po ng imo, oy. Hasta mo po sa imong bad side ba? Grabe na po na imong ka-bad side. Kay hasta si Satanas, gilupig nimo. Wala, joke lang. Alam ko Roberto na ilamay mo na love you, syagit na. Hello mga tanog nun, yes. That's Mampang. Happy morning. Ingon si Kwanda. Great siya na ko sa Bisaya. Diyan ako basa. Naminaw mo na sa Marino Newsfm. Hala, syagit ako mga anak. Share break ko Diyos. Ay siyang tantan. Regine! Wow! Ang galing sumayaw. 106.7 Marino Newsfm. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pagkalamedyo kayo. Diba? Tinood yun na nag-text na ako nga ampingan dila, Lord, diba? Ampingan kong ginikanan, Lord, gusto pa ko mabawi tanang gisakripisyo na para sa ako. Sure ka? Bantay lang ka, ha? Eskwela jug tarong, ha? Bantay lang jug ka. Kaya mabawi magkakasay mong ginikanan, diba? Ay, sus, nanapod, ganapod, inuktong na po kaya ginawa ko. Mga gani, pasalpas siya, lagi silisuroy, lagi samtang buhi pa. Para mag-enjoy na, kaya nagmahay na kaya napuno na sa arthritis, mga rayuma, mga sakit pamaon, mga una. Sumasumbay, every Sunday, di ba mga friends, no? Tumaga, matuod, hapya, Muna habang may buhay ka pa, pasyal din. Dili kay ka ng kalag na ka, napagka mag-uana, magalagala nga kalag na ka, di na ka lang pumakitaan, garapon ka. Kuya Juan, tani mo. Kuya Juan, tani magkuhan, di ba? Mga estudyante, mga estudyante, di pa bakasyon, pamahalik na mag-eskwela, kami nga ba na sa eskulahan, garapon ni mga estudyante, Klase pa yung tao,
O, kainon. Kainon ba nilag... Kainon ba yan nilag bakasyon na pag sure, oy, nyo tiwason mansado. Pagulat mo, kay kasunod si Mana na nalapoy holiday, di ba? O, holiday na po, haliso si Mana, di ba? O, di ba? Para sa mga maldita, no? Araw ng kagitingan, inigkakuha ni Pernahin. Tinood kaya na, di ba? Siyempre na natong second set. Sa ito ka pala ng adlawa. Happy lang. Moments later. Correct ka na sa pagkagwapa, Judo. Matingaman ko, Sir Lando, eh. Matingaman ko, Sir Lando, kay sa una, di Jud, mamansin, Sir Lando. Nana din na kinabuhi, oy. Correct. Abi dyan ako, Sir Lando. Nasudlag daw tang espiritu, Sir Lando. Ay, nga naman. Kay nga naman, mukalit ang ngisin mo, no? Mulansa mo konsihal God. Mulansa konsihal God. Di mo ngisin na ano naman dyan ang kinabuhi. Kini po mga bana, no? Ingara po kayo. Maglibog ko ano mga bana. Di ganan sila mga magpa-sexy lang asawa. Antay ka tol. Sigyaw-yaw da yun. Galing mga bana, magyaw. Kini mga bana, no? Dili ganan magpa-sexy ang ilang asawa. Diyan nagsusoroy, anak. Diyan makita mo labay na idalagang nag-short. Kasi kayo, musiga ang mata. O, di ba? Mulurat ang mata. Pag short daw, eh. Pag ilam na, yung sundang, bayron ko na ron, gara po ka. Baby girl, diba? I like your boom boom. Sa usay, masuko naman yung mga bana, ikaw pa, brabramang kaoy nga wala man kay, brabramang kaoy nga wala man kay tutoy, gamay man kag tutoy. You hurt me a lot. May pa ng asawa. Ikaw gani, nag-brief gani ka, nagkuhan po ka. Tinuring kitang kaibigan to. Hoy, Leo, manota Leo. O, di ba? O. Hoy, ka naman. Hoy, ka naman, Leo, no? Ingat ka na, be very careful na ka ng Leo, no? Kaya na yung mga piklat karon nga medyo may nagkuan mo sa unang panahon nga medyo kasakit karon, no? Ingat tam, lisgasya ka. Careful lang jud ka, o Leo. Para sa imong gumag karon, Leo, no? The time has come to walk away. Walk away with love. Imo dun ang biyaan, likayan nimo kanang tawanan nga important for nimo. So don't raise false hope lang. Ayaw jud ka kuan mga paglaom, ha? Ay pa wala sa paglaom kay Ginoo ko mabuang ko bayot, di ba no sa para sa imong career ka man mo karon. Ayaw kang ka-pressure karon labi na sa mga kuan sa trabaho, ha? Na mga competitive work environment, ayaw. So give all the best, give all the best of you in every moment, para wala problema. O nga ikaw ang pinaka-best, the highest 1% skillful. Wow, bonggan mo. Para sa imong ayaw na magaron. It does not matter how much progress kung sa imong kalambuan mo make towards fulfilling sa imong mga goals karon wala yo. What matters is that you keep working lang jud. Diba? Don't falter. Very much. Correct ka na sige daw. Oy, Virgo. Ayaw ba na, don't let your attention carry away by your ideals. Work against your well-being karon. So letting you act incorrectly, ayaw dyan na bantay-bantay ka, ha? Labi trabaho. Ngayon mo trabaho sa'yo, dili naman mao. Tapos na magunaw na anak. Mag-carried away ka sa mga kwadya, mga tao. Ayaw dyan. Para sa imong gumagaron, kanang dili ka maayo mo express karon sa imong gibati karon. Is becoming stigma karon. Stigma that won't let you grow emotionally. Muna mo na sakit nga nung di ka mag-ano, manipakang, di ko mamaginong kabuang kubayot. Para sa imong karon ka magkaroon, na mga a very tempting opportunity karon nga magtok-tok sa imong plan will knock on your door karon, but you won't be able to accept it. So ayaw dyan, ha, di mo dawaton you able to accept it. So don't get discouraged. Ayaw lang to discourage na Virgo para walay problema. Kung na trabaho na lapek ginukong paglaan, ayaw ginukong lisod ka trabaho karon. Para sa imong kayo ka na Virgo, no? Don't put up the situation with your partner karon anymore. So, kanando ka mangita kag solusyon kanon, you need to find a solution sa imong problema as soon as possible para wala kay para na sa imong kaayuhan. Hoy Libra,
Hoy Libra, kanang pasensya, determination about firm kasi mo decision karon, perseverance karon, be able to achieve para ma-achieve ang imong gusto sa kinabuhi. So get things going lang, don't expect for things mag-just fall on your lap lang. Oh, ayaw. Oh my God. Oy, mabuang kumayot, di ba ka? Oh. Para sa imong gumaganon, you are very highly romantic couple karon with eroticism. Oh, so di ka pwede magdala og iring kay eroticism. Need a little help lang. So open your mind and try bolder activities lang para wala problema, Libra. Para sa imong ka-arek naman karon. So you need to start spending less money, ha? If you want to make it to the end of the month. What? So medyo tight budget ka karon, Libra. Sigurado ba kayo? Check. Start cutting some unnecessary expenses para wala problema. Para sa imong kayo karon. Try lang not to trust everyone so much. Ayaw dyan. So remember mga, you're let down for the past. So try lang to prevent nga dili na mahitabo again and again. Wow. Very much. Yes, Scorpio. So imong Scorpio, you want to realize the work environment is filled with stress. Medyo stress sa imong work environment ka Scorpio, ha? So don't get involved any troubles lang. Ayaw ka pilapi, layas, langga, eskwela. Keep yourself out of them lang para wala problema. Sa imong gumagano, stop beating around the bush. O imong inon yung part, tell your partner all about your fantasies. Wow. So matuloy mo sa dapitan kung damang fantasy dito. So your significant other will surely accept your suggestion. Wabongga, good luck. Para sa imong karir naman mo karon. Ayaw ka gaig ulo, ayaw kag suko, ayaw na sa usana ay pagkano kay Ginoo ko. So don't be so stubborn lang, Scorpio. Kung ganahan ka nga mo succeed at work, you need to listen sa mga advices karon. Nga medyo ka nang mas maayo pa nimo. And have more experience than you. You have to listen lang para wala problema. Para sa imo kayo karon, ay Ginoo ko, everything is in your favor karon, Scorpio. Wow. Gugma, kwarta, pano, Ginoo ko maanaan mo tanan. Hala, wow. Congratulations! Scorpio, ikaw talaga bulahan na kapag kataong. Meron ka 10,000! Ako niya na. Ginoo ko po ang kabayo ko. Karong tanan jo, Scorpio, pabor jo mo tanan, Ginoo ko. Bulahan kay ka sa mga taong gikabayas tanan, Scorpio. Oh, murag kang inahan sa kanunay panutoy. Yet you are not satisfied. O ngano ka, di ba? So do some soul searching lang and you will find the problem. Kung sa ngano di kaganahan nga, pabor mo tanan karong adlaw. So mao na ang atong second set sa to kapalang adlaw. Di ba? Si Leo Virgo, Scorpio, ikadang set nga papas mo. Hello, good morning. Alas Amja, 8:30, happy morning. Mga sa number 30 sa Market. Wow, sa bagsakan ako win-win. Sa magaya, happy morning ka natong tanan. Og labi na, ingat-ingat po. Ato masukay na sa South Combele, sa Ilote Bigadaison, Ada Molina, Jill Garcia, happy morning. Rapi Guanzon, Yang Ventura Kanukutan. Wow, happy morning. Ato sukay sa Kabatangan, happy morning. Diba? Alas Shagit no, Regine. Oh, ang galing sumayaw. 106.7 Marino News FM. Season na. 106.7 Marino News FM. Season na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Diba? Hello! Tanang mga kasakit, tanang pamaol, tanang mga sa mawala, kanimo karon, claim it. Ay! Mabuang ko bayot, claim man dyan, no? Swerte ka karong adlawa, claim it. Hoy, lapit na alas 12 na mga sudan na to, diba, nagluto na. Bawal magchismis, pagluto na, kay muli ang mga bana, mukao na sa paniod to. No, gusto wala man lang, siyempre, ato lang ta sa Prince Lechon Fast Food na sa Estrada Street, no? Lami, jod ka ayo, tilawi lang. Night taste, lechon, mga sugsipos na po per kilo.
nga litson sa ilang fast food. Wow, dalang 093640400314. Basta friends lechon, tilawi lang. O, diba? O, syempre, Barcode Grill and Restaurant for catering delivery functions dalang 0905382975. Og na po sila ay Barcode Gardens Resort. Wow, og na po ay Barcode Resto Cafe. Yun na sa Mandawi Pom, no? Dahil sa Nonyas Extension. Wow, lamit dyan kayo. Hello, good morning, may buntag. Dahil sa itong mga swadis. Og salamat kayo gipadala karon bag-o lang jud sa Baras Batchoy. Salamat at si Chanda Ebro Fajardo. Salamat. Mami RJ, salamat sa konsensya. Magkano na po tani. Dili pa ta ka mahimutang karon, claim it. Oh, diba? Oh, Mother's Day, Jordan, sesod, ano to diya? Oh, diba? Ano yan ang atong third set sa atong kapalaran karong adlaw. Oh, diba? Nato yung nag-text na ako. Di ba nagyaw-yam ko gapon o makahiya ba? Makahiya kay tuskig daw ang makahiya. What? Isulayan ba sa buing? Oh, di ba nahikapan man, di na uwaw, nahiya. Oh, di ba? Oh, di ba? Mamitilis ito, di ba? Sekretarios! Hoy, sekretarios na perfect din yung magkaroon. Nag-start ka with your partner. Wow, ginawa ko. So, try lang to change your routine a little lang. Wow. Sa imong gugma karon, naitin si karon nga to lie, to pull through your irresponsibility of ruining yo. Mag-ruining sa imong relationship ka na lawa. Mag di maayo, no? Wow, perfect day unta. Pero na ginawa ko ang imong gugma, mag di maayo. Kaya medyo mamakka ka ron. Ginawa ko baka ka sa imong partner. Ginawa ko mabuang ko bayot. Hala sa imong karon mo karon, you'll finally find some time to evaluate more clearly. Labi na sa imong mga investment ideas karon sa tayos. O na maglaka investment o wala ay nagsusus ginawa ko. Oh, para sa kayo ang karon earth experience all great things in life sa kinabuhi karon. You need to take big risk karon. Wow. So dapat i-evaluate and make all necessary decisions para right problema. Capricorn, so you get a chance to grow as a person kung naglawa. Don't let your pride interfere. Kaya pagkahambog, ayaw dyan ha. O, kaya na kay chance to grow as a person. Ang unsa na ka, Capricorn, putot na ka, kay mugro man karon lawa. Oh, putot na ka, kay mugro man. Oh. Migro mong edad, mabuhay mong height, wow, advance mong edad. Para sa mga gumaganon, today will be a romantic and loving day ni mo karon, Capricorn. Maka-experience ka beautiful moments kalong adlaw with your partner. O di okay kayo, di ba? Ali diri Capricorn, sabak na diri. Para sa imong karon, di ba na magkaroon? Try lang na to make most of this day to get on with your work to put off. So, don't waste any time lang ha para walay problema. Para sa imo kaya karon, you will not able to fulfill it mo ma-fulfill karon ka ng goals sa imo kinabuhi karon unless mohimo kag mga lakang o mga sacrifices. So remember, there's no easy way to the top. So you need to work hard lang. Aquarius! Try lang to let yourself be carried away ha. Labi na sa mga spontaneous impulses ubay mo sa karon. So you will tend to do all the wrong things today. So bata-bata, be cautious lang. Para sa imong mga Aquarius, no? You will find a new partner karon. Not only love, but also the support you've been looking for. Wow! Kuno. So open your heart to this person. Kay kanintawan na, doktor ni, i-open imong heart. Open ang hand. Para sa imong career, naman mo karon, kanang imo pa careless karon, careless whisper karon. Labi na mag-handle kag mga importante ko. Bitaw mga ginawa ko. Medyo once again you will be look bad. You make look bad karon. So get ready na lang. O ilabay na para wala kay ilabay na mag-documentation dahil gara po dada. O patamantay ha. Para sa mo kayuhan karon. Imong ma-realize karon nga crucial kayo yung change. So na yung mga prinsipyo kanyo kept for so long. So be patient lang with yourself para wala problema.
Pisces, na yung mga kamoturan ka nga imong gipili nga imong ignore will become obvious karong adlaw. Ha? So you'll be able to ignore them anymore. Bantay-bantay lang joke ka. Para sa imong gumakaroon. Ayaw mo abusar. Don't abuse your partner's tolerance, ha? So leave capricious, mga capricious kinabuhi karon. Oh, di ba? Aside or way the partner says could change dramatically. Wabungga mga. Para sa imong karirang trabaho mo karon. Dili jud posible karon to stick sa imong plano kanang adlaw. So ang kapalaran will put you several obstacles in your way. Mga bantay-bantay ka, ang imong karon, ang imong pagtuo, ang imong kapalaran, ang Ginoo ko mabuang kubayot. Nasao. Asa aron sa imong kayuhan karon Pisces? Ayaw na ka, ay ka nagsamok-samok, ay napag-fight karon. Kay kabalo ka nga, bisa kung saan imong fight, mapildi jud ka, ayaw na jud pugsa ang imong kagalingon. So take only lang mga calculated risk karon. Labi na mo atubang kag mga problema when facing problems para na sa imong kayuhan. Sama naman na itong kapalagan ng adlaw, itong kapalagan tambal. O di siya pwedeng gamitong tambal sa mga klase. Because if doctor persists, insert your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Sa itong horoscope, we can find ways. O, di ba? Oh, mapas mo ka. Kujawan juga happy-happy lang, oh. Wow, kalamin na ito kaya alas 11:30 na lamin na doon na doon alas 12 tikaon na doon. Hoy, nga naman ang hardworking, 11:30 pa, nga na naman sa bandiklak. Hoy, di na maayo ha, marang tag-iyas kumpanya dahil garap mo ka. Alas ka na ko na ito ng ilang papagpagkagarin. Regine! Wow, ang galing sumayaw ang ganda. 106.7 Marino News FM. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Okay, baik laki. Ano mo daghan? Ay naglaki o laki, kaya di mo daghan. Wow, busog match. O, tingpaniod to na, George. So, ayaw kalimot after sa kong programa, Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Alaon na ang hard to Papa Jones. Wow, pagbungga. Oh, mura na mag-Friday ro, no? Daog ma-Saturday na po, no? Happy weekend, everyone. Mabuang kubayot, anasa, oh. Atong hiring ka lang adlawa. Tayo ito rin ninyo. Wow! 818 og 741! Wow! Congratulations! So naman namilit na po yung sabas kanginan ang tipagkatawas kawanan. Diba? Sila nung Bisaya 1. So salamat naman sa among station manager. Wala ng gwapito, butang kugikan. Mati na bangon, pwede mo lang sa pagkakonsihal. Kailangan si Dr. Reynald Tidahay. Ang among broadcast technician, Wailan Guapito, cute anak ni Mami Ajin Fajardo. Si Ruben, very cute Fajardo. Siyempre, goodbye na po. Silong Bisaya, sa kong programa Katupnan, pero di malabuan. Ang gitik-gitik pasiaw ng Bisaya. Bilang dyan sa sikat na tusok ng estasyon. Wailain! 106.7 Marino News FM. Wow, God bless us all. Mwah, chip, babu. Mindanao,